Ang kay suka oh. Suka sige. Akan. Ikaw kayat. Lechon ang sudan sa mga bata. Lechon. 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 Lechon manok. Suka sauce. No, andre Rail. Rail. Di ka bala ka di. Lechon. Lechon manok ang sudan, guys. Dala lagi, oh. Ayaw na kagabi eh. Lutuin sila kanton ba? Kada oh. Amo. Kaging. Ayun na kataon kaging. Ang? Ayok, tuslod. Gituslod man ni mo sang. Kana. Ha? Sakit yung ngipon? Sakit daw yung ngipon, guys. Kaon. Nahingal ba? Nahingal. Kaon. Kaon Rael. Berang. Manok. Babel. Inay. Totoy. Unyara totoy. Yawan mo itotoy. Unyara totoy. Kaon pagi ko. Unyara totoy. Ini saya totoy ko na siya. Sama totoy. Anong ayaw pagtuslod ani kay hang ni? Ha? Andre, kusog yung tuslod ug hang. Ako imo sa pasagdan. Sus, pangyabura. Limang kamingon siya, tutoy kuma. Ugman, tidiri sila matug. Hindi, ulit na siya. Kapan ba ugma? Kala, bumutag. Doon siya wasto ba ulit, kaya tiran.
Di na ka? Wala, di na magana. Wala mo kaon siya. Rak-rak. Busog ko na siya. Ganiha, busog mo sila ganiha. Good. Yeah, plus. Hmm. Oh, dali na. Oh, may di kaon siya. Oh. Lagyan, kaon ni bataan eh. Dua sa ano. Naga, railay. Lololol. Lululu. Bintang na ay. Ang na. Lalam. Kwato. Hoy, Chan-chan, dadaan na sa inyo ba na? Ipaluto ko na kay mukhaon sila. Oh. Oh. Yata natin may na. Sod ana nila.